memories in here. Hi. Indot kay ni siya buhaton og farm kita ko kaayo nga lugar. Daghan kay kog mga memories diri dapita. Sa bata pa ko. Kaning mga nipa nga gipang tanom ni daddy. Daghan kay kog plano ani. Karon mga guba naman sa kabuhaton ani no. Sakto. Ako na lang ni siyang iatop, magbuhat na lang ko dirag beach house or bamboo house. Sakto. Pwede na ko buhatan na dirag swimming pool. Ay, sana kay dumdum ko. Naamati, dito akong tubod diri nga tinaaw kay sa una. Kaliguan ko dito sa una. Asa ko dapit, ha? Atong pangitaon. Hala, ay! Sa una, diri pa ko maligo sa una, ay. Pero limpyo pa man gihapon siya. Pero, na ay kabaw, ay. Hala. Karon sa una, diri ko tigliguan. Karon kabaw na may mag-swimming diri, ay. Ay, pero dili, pwede. Ako lang gihapon ni siya himoong swimming pool diri. Nako, himoong na swimming pool. From tubod to swimming pool. Hay, tumanon ako ang pangandoy na to, daddy. Sa'yo dito sa kuan. Kado kay kanang ngumprata. Kang, oh. Kinsa man ang bayana kang gwapa kay gang. Wala tayo sa kuan dire. Mao na si anak. Mana anak sa iyan ni taa. Mao na si katong TikTok sa sikat kayo nga kanang dato na kuno kayo. Oh, mo na siya. La, Ano man? pagpa-picture kuno ko gang. Kana. At tuong ko na to, kung kisikat mo ka ng TikToker ka na, magpa-picture ta. Still lang gid ni mo ay. Ha? Kahilig mo siya pa-picture pagka. Di man. Pa-picture. Dili man na problema magpa-picture good game. Kanang mga sikat gani ka nga kanang mga TikTokers, di na sila mabalibad kung magpa-picture ka kay Ay, baydor kita gawas sa tingin mo pagka. Baydor kita ikagawa ka na picture. di lagi musukot lagi na ako ngayon. Mao ganang sikat kay diri nga. So magkaoy nga sa una sa paggamay pa ng bata. Ako nang kugus-kuguson simutong ko ng buga na niya karon. Musukot ang magpa-picture tayo san mo ba? Kabaydor lang gid mo. Sige lang picture gina ikagawa pa. Batanon. Dai kay picture ko na. Hala sige picture ito. Ako picture niya. Mao na sikat ka palo pag TikTokers ka na nga sikat kayo nga gwapa kayo nga kuan. Nang artista sa YouTube. Ha? Ako na. Iya ba picture ka? Sige. Ako picture mo dito. O sige ka picture. Miss. Ito tong anak ni kuan ko iya di sa yuta nga dako kay yuta. Ang inyong kuan. Ay, ikaw tong parikoy sa kong daddy? Oo, kanang uy, pa-picture ko nimo ikaw tong sikat kay nga TikToker sa kanang kuan. YouTube ng social media. Pag-picture ko nimo bi. Sige. Picture mo siya. Pa-picture mo siya ni mo. Miss. Sige, para naasa ko makita sa daddy. Sige, kanaan. Asa mo ta dapit picture? Yan na. Ari ni. Oh, na kay paglano Okay, ko. para sa makita ni daddy kanit ako mo gudi buhat og swimming pool. Swimming pool. Please, para malipay sila kung daddy ba nga kanang ano na tabong pag after bagyong Odette manindot siya. Oh, inyo Dako man iyang lugar. inyo ni himuong kanang mga beach ana. Buhatan ng Dapil brig dagat ning yuta. mao lagi, mo bitaw, bawal ra sa. Bapahan naman imo nga sa una. Ay, salamat. Sige, picture ka, picture. Sige, Sige, dali makaka. Wala ka pa mo. Sige. Aming sige. Ana gan. Oh, lain po. Lima. Ana. Sige, lain po. Hingga tay. Lain po ni style ka na. Irog gamay. Ana, miss. Sad. Atras gamay. Buwa ka na, lagyo gamay ba? Sige. No. Atras!